stay strong lang o supportive na anak. My right hand and enemies. Simula nung iniwan ko kayo, walang-wala tayo. I am here to still fighting bisag wala ko sa pila ka years. O dili ka na ako mayakap, both of you. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Huwag yung kunin ako. Dili na ako ito. May mali ba? Kayo ba? Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Itong lahat para sa kinabukasan ko. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Hi, Ma'am Princess. Oh, wow. Kabalo ko sa imong hiaton? Kabalo pabayron na ni si imong mama. Oh. Kay nagpadala na rin sa kwarta si mga pabayaran ni. Wala. Yes, sir. Nagpadala, sir. Wala. Wala ka, balo? Nado si mga ma'am. Wala ka daw. Unsa mo na ito ni si mga papadala. Mga sudan po ni? Order din na daw din bayad, sir. Pwede magkarating ani pa na. Tanaw na to, sir, kung pwede ba. Tawag niya sa mga amo. So, dirita, pakita na to. Saan ka man kaya makakarating? Wala kang dapat ikabahala sa akin. Surprise! Happy birthday! Maligayang bati sa'yo. Happy birthday! Maligayang bati sa'yo. Happy birthday to you. Bigyan ka kanya ng mga mukha. So mama, yung hapon o happy 18th birthday. Magpailaila dahil ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Ego's Flower Shop. So namin diri karon para maki-celebrate sa imong ika-18th birthday. Pinagi ng sorpresa. So kabalo naman siguro king sa kahatag no. Kinsa man. Mama nimo or basig uyab nimo? Ana kay uyab wala. Wala. Nagpapa. Wala ni tingog sir. Wala. Ala, makita na sa kamera. Makita naman ni. Ala, magbulag jud. Nadiri wala. Wala. Wala, sir. Ana. Sigahan siguro nigmatas papa ba. Kay birthday man nimo karon, kantahan ka na mo happy birthday. O kanta ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Nasa yung mensahe. Nay message imuhang mother. Anak siya, dear anak, happy 18th birthday. I wish you are always good health and stay strong lang o supportive na anak. My right hand and enemies, but I am so blessed that I have you na. Simula nung iniwan ko kayo, walang-wala tayo. At lagi mong tatandaan, andito lang si God na laging andyan sa atin. Kahit sa anumang hamon sa buhay. And I am here to still fighting bisag wala ko sa pila ka years. O dili ka na ako mayakap, both of you. Walay oras ug adlaw na naa sa inyo ang ako ang hunahuna. But thanks God, I am so proud mama always para sa inyo na
mag-pray lang ta nga soon maluoy ang Ginoo nga makauli ko para makauban na tamo. And I hope ang future nga unta makahuman og makapadayon ka sa imuhang pag-eskwela. Naara ko kanunay mo support ninyo. O kabalo ko nga na-permi ang mga tintal, marites. Ilapos lang sa tainga. Kay tungod ana, mas lalo ta nga ma-inspire. O mupadayon lang ta sa ato ang mga goals. Ika nga, it's normal but be strong. And let's God always guide us. Kung dili na nako tason ang speech, kabalo ko gigutom na sila. Again, happy 18th birthday, Nak. And more birthdays to come. I love you. Tulog mo na kulo. Naudungan ka naman sa YouTube. Kaya ra ka na naman. Masabtan mo ang tanan niya. Kalisod mo ta ang imong. Bus ka po kaya dito. Ka tinamanon masabtan ang tanan mo. Wala lang po. Taot ng tato na nga. Kalma lang eh. Birthday. Help ko dagang birthday na. Make up na waoy. Kami Kuya Black. Kung kailan natin ko sa uyat. Karang Kuya Black, kabalukuhan na nga. Wala kong iber na nga. Magbulag ko mga ganyan lang ninyo. Kaya na bang uyat. Inaot lang ko nga. Padayon naman namin mong pag-eskwela. Happy birthday. I love you, ma'am. Okay. Birthday wish ninyo sa imong apo, ma'am. Alang, apang 15 and a half, my son's about to be 30. Pagpuntan ka lang, unya. Padayon ka sa mga eskwela. Pagpuntan ka sa yung mama o yung papa. Padayon ka mga lahat. Masimba lang. Maroon akong wish sa imong happy birthday. Si Lolo na po. Ikaw ma'am, sa manimuhang message sa imong family, labi na sa imong mother karon nga naa sa iyo. Salamat ka. Nagkalitan na ka nila. Huwag yung po nila. Dili na ako ito. May gani ba? Salamat kayo ba? Kay baba ko. Salamat kayo sa inyong ganan. Lang. Nag-request na si mama ni mo magsayo daw kag paru-paro G. Ali ba? Tugso na lang. Darani. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa. Ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya. Kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bumon. Ang Bigos Flower Shop lang doula.